DXDC RadyoMaN Report. Lipayon nga gidawat sa mga local officials sa Davao Oriental, Davao Occidental, Davao de Oro, Davao del Norte ug Davao City ang fund assistance ng Gitunol na President Ferdinand Marcos Jr. alang sa mga labing apektado sa pagbaha ug landslide sa Davao Region. Sa pagbisita ni Pbbm sa Davao City gahapong adlaw, gituki sa presidente kauban ng mga opisyales ang epekto ug kadaot nga gibilin sa Shareline ug Draft of Low Pressure Area kun LPA ug dayong gipaabot sa Region 11 ang 130 million pesos nga tabang gikan sa Office of the President's Presidential Social Civic Fund. Gawas usab sa emergency cash assistance gikan sa Department of Social Welfare and Development ken DSWD. Giaprobahan ni Marcos ang pagpagawas og 265 million pesos alang sa kinatibuk-ang Mindanao. Gahapon usab himo og aerial inspection si Pbbm sa barangay Masaramako, Davao de Oro aron sutaon ang area kung asa nahitabo ang paglandslide nga mitabon sa pipila ka mga tawo. Og aron magpabiling lagsik og healthy taliwala sa mga kalamidad, hilig ba ka og kape? Pag herbal coffee na, daghang benepisyong dala makapugong og makatabang nga makaayo sa mga balatian. Huwag magtiis, magkape na ng Paragis. Paragis Bila-Bila Herbal Coffee nga gama sa GFMQ Marketing. Usa ka anti-diabetic, anti-inflammatory, antibacterial, antioxidant nga dunay mangosteen nga pangpalig-on sa immune system og anti-cancer. Goto-cola nga pang-reduce sa anxiety, stress ug memory enhancer. Duna usab kini turmeric nga makatabang aron maubos ang risgo nga magka-heart disease ka. Mao nang timpla og higop na sa kape nga gisiguro ang saktong timplada. Basta kapeng klaro, dinhi na kita sa sigurado. Lamian na, makatabang pa. Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Sa Paragis Bila-Bila, di na ka mag-agwanta pa. Sa dugang kasayuran, tawag lang sa 0935-640-2613. Mapalit sa mga suking butika. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News. Diretso Balitang Metro Davao.